din pala si Medjan, ang inyong kuya. Shout out po pala sa mga parents dyan. Pakinggan niyo po ang istorya na ito hanggang matapos. Usara ni, kamo po nga istorya, pero tinuod. Dihang gibuhat sa Ginoo ang kabaw, iyang giingnan magtrabaho ka gikan sa buntag hangtod sa gabi. Kayahon nimo ang tanan, pasano nimo ang ipapasaan sa imong amo ug mabuhi ka sulod sa 50 ka tuig. Ang kabaw nitubag, taas ra kaayo ang 50 ka tuig. Pwede ba 20 ka tuig na lang og nisugot ang Ginoo sa hangyo sa kabaw. Dihang gibuhat sa Ginoo ang iro, iyang giingnan ikaw ang mamahimong tigbantay sa balay. Sulod ka sa gusto sa imong amo ug mabuhi ka sulod sa 25 ka tuig. Ang iro nitubag, taas ra kaayo ang 25 ka tuig. Pwede ba nga napulot ka tuig na lang og ang Ginoo nisugot sa iyang hangyo. Sa dihang gibuhat sa Ginoo ang unggoy, iyang giingnan magbalhin-balhin ka sa mga bagon, mahimo kang katawanan ug makalingaw, mabuhi ka sulod sa 20 ka tuig. Ug ang unggoy nitubag, taas ra kaayo ang 20 ka tuig. Pwede ba nga napulo ka tuig na lang og ang Ginoo nisugot sa hangyo sa unggoy. Ug sa dihang iyang gibuhat ang tawo, iyang giingnan ikaw ang pinaka-bright nga binuhat sa tibuok kalibutan. Mahimo kang amo sa tanang hayop, mabuhi ka sulod sa 20 ka tuig. Ug ang tawo nitubag, mubo ra kaayo ang 20 ka tuig. Pwede ba nimong ihatag nako ang 30 ka tuig nga libalibaran sa kabaw, 15 ka tuig nga libalibaran sa iro, ug napulo ka tuig nga libalibaran sa unggoy. Ug ang Ginoo nisugot sa hangyo sa tawo. Sukad ato ang tawo nabuhi sulod sa 20 ka tuig isip tawo. Dihang siya gikasal, nabuhi siya sulod sa 30 ka tuig isip kabaw. Nagtrabaho gikan sa buntag hangtod sa gabi. Gipas-an o gikaya ang tanang paskunon sa kinabuhi. Dihang nanagpo na ang mga anak ug nanarbaho na, nabuhi siya sulod sa 15 ka tuig isip ero. Tigbantay sa balay, nagsunod-sunod sa gusto sa mga anak. Ug sa dihang retirado na ug adunay kanya-kanyang pamilya ang iyang mga anak, nabuhi siya sulod sa napulot ka tuig isip unggoy. Paduaw-duaw ug pabalhin-balhin sa mga balay sa iyang mga anak, nahimong katawanan para lingawon ang iyang mga apo.